Maayong buntag kanyang tanan mga kaigsunan o mga kaigalan ug welcome nitong programa sa kanginan kini ang Mayong Balita. Kini nga programa gidumalahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Kini ang Mayong Balita gituyo pagmugna alang sa paghatag o kasayuran sa tanang mga katawhan sa pulong sa kaluwasan busa kamong tanan mga kaigsunan ug mga kaigalan. Kinasing-kasing namo nga gina-welcome nini nga tong programa ninintak na sa kabuntagon. So alang sa tanan nga dunay mga request o mga awit, main man mga birthday greetings or mga greetings ngadto sa ilang mga higala, mga minahal sa kinabuhi, pwede mo nga makapadangat og mga request og mga mensahe mga kaigsunan tungod kay doon ta karoy duha ka oras nga pagsibya sa ato nga programa. Kini ang Mayong Balita pagdumalahan sa mga higala, Brother John Dihito, Brother Isaw Dihito. So pagkakaroon dili nato makauban si Brother Libby tungod kay doon na pa sa mga importanteng lakaw. So nining 2 ka oras nga tulumanon nato, kami lamang usa ang makig-uban kaninyo ni Brother John. So alang sa pagpadayon sa to ang programa ato sa ning patalinghugan ang mensahe sa awit nga naguluhan og dili kabayran. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, ianti man niya po saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili kabayran sa salaping ibulawan ang kinabuhi ko. Ihalat ko kanimo, nag-anam naunta ako kahulog, ang pangisapnay mo ako o Ginoo, pinaagi sa gugma mo naway saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili kabayran sa salaping ibulawan ang kinabuhi ko. Ihalat ko kanimo sa panahon na ako na malano, sa nabilin na kinabuhi ko karon. Ihalat ko na kini sa bisan pang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili kabayran
kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Okay, mga kato ang awit nga giuluhan og dili kabayran na song by Solomon Mahinay, mga kaigsunan og mga kiglaan. Minsay sa awit nagisgot nga dili kabayran og salapi og bulawan ang ato nga kinabuhi, mga kaigsunan og mga kiglaan. So, alang sa tanan karon nga nagapaminaw sa tong programa, no, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Sa pagpadayon nato na sabni nga patalinghugan ang awit ni Brother Shadrach Sombrio nga giuluhan og asa na ang pagsalig mo. Sa dihang ikaw ma-ilusara, musang tugyo dayon ang kapalaka, kalimuti na lang ang mga suliran, itugyan sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, imong magbubuhat daw dili tagdun, apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo lang muday kaniya. Asa lang pagsalig mo, o asa lang pagturo mo, ibaylo mo, balik kalibutan. Asa lang mga sahad mo, nga ikaw kaniyang nunong, kaysa pa ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit kanimo daw sa mutabon, apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, naanaw ang mga kabulanan. Asa lang pagsalig mo, o asa lang pagtuo mo, ibaylo mo, balik kalibutan. Asa lang mga saan mo, nga ikaw kaniyang nunong, kaysa pa ikaw sulayo. Padayon lang, padayon lang, ganti ang imo sa unahan. Asa lang pagsalig mo, o asa lang pagtuo mo, ibaylo mo, balik kalibutan. Asa lang mga
asa na ang pagsalig mo by Brother Sadrak Sombrio, no? Sa ato nga kinabuhi, mga kaigsunan ug mga kaigalaan, modangat ang problema og pagsulay, dahil malimtan nato nga nay Dios kanato nga kanunay nakig-uban og nagbantay. Una nga ang awit ni Brother Sadrak naghisgot og asa na ang pagsalig mo. Then do na po sumpay nga asa na ang mga saad mo. Kaya sa atong kinabuhi, dali ra kay tang makasaad sa Ginoo, pero dali ra sad tang makalimot mga kaigsunan og mga kaigalan. Busa ang tanan atong hinumduman nga matag saad nga dili matuman, panahon unya sa pagbalik sa Dios mga kaigsunan ug mga kaigalan, kini iyang pagasupton sa ato mga galag mga igsoon. So alang sa pagpaday sa itong programa ato nga ihatag ang panahon kang Brother John dito, alang sab sa iya nga mga greetings nganha kaninyo ug mga pagpangumusta sab sa ato nga mga higala ug mga listeners karon nga nagasunod sa atong programa. Brother John? Okay, dagan salamat Brother Isao. Well, mga higala, welcome this morning. Una nga kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana. This is the first day of the week, Sunday. So, maayong adlawng Domingo kaninyo. O niya tingali ang uban nagahuna-huna o kung saan nila pag-enjoy ang ilang mga sarili. Karong adlaw ang uban nagunahuna mga adto sa mga resorts, beach, magkuan, mga ligo. O niya ang uban nag-celebrate silang birthday. O niya daghang mga dapit karon nga nag-apply ining adlaw Domingo, bisan giilaning adlaw pawalay gihimong market day. O ang uban adto sa mga nagkalain-lain nga pag-enjoy sa sarili. Well, ini muntag among pasalamatan nga kamo naa sa inyong mga puloy-anan sa paminaw dinhi sa ato nga programa. Well, kumusta dinha sa tibuok probinsya sa Masbate? Sayod ta nga daghan ta dinha og mga kuan pod listeners sa ato nga kuan ato mga viewers diha sa Masbate. O gonya dinha sa Negros Oriental o Occidental, no? Kumusta mong tanan diha? Sa ani buntaga o niya dinhi sa Biliran Province, dinhi sa Naval, anhi sa kining kuan dinhi sa Villabal Leyte, no? Kumusta nila ni atin natin Zinzo, ni Kuya Jose Inzinzo, niya nila ni Brother Joy and Brother Larry ug sa tanan na lang mga pamilya nila ni ate nate. Maayong buntag nyo diha niya Brother Lito Palen. Kumusta? Niya ang Ginoo magapanalangin ninyong tanan o sa inyong pamilya. Well, dinhi sa Linaw Church, so kumusta nila Sister Paling din no? Mga Kalusor family, mga Lumapak family. O niya maayong kuan ninyo, maayong buntag. Salamat sa inyong pagka maayo ug pagka-miniton sa pagpangalagad sa Ginoo. So kumusta mong tanan dinha sa Linaw Church, labi na ni Brother Dudong Lumapak po diha. Maayong buntag Brother Dong uban sa imong pamilya. Unya kumusta dinha sa San Isidro Leyte, maayong buntag sa inyong tanan. Unya dinhi sa Daha Diot o sa Daha Dako, no? Maayong buntag sa inyo sa mga Boratso family, sa mga Itang family. Unya sa tanan na lang nagsunod nining ato nga programa. Kumusta nila diha ni Brother Inting Mahait, Sister Alma, ni Brother Agres, ni Josepen, no? Si Ninong Romeo, Konsel Ninong Romeo Itang, o siniyang Bika, may buntag siya diha. Kumusta sab ni Doktora, o nila ni Mimi, maayong buntag sa inyo adina. Okay, ato sad nga pasalamatan dinhi sa kuan, dinhi sa Tabango Leyte, diha sa ilahan ni diha sa Utabon, nila ni Pare Rogelio Orboda. Sabay maayong buntag nimo. Kumusta na naminaw sa programa diha sa kuan po gyud terminal sa Tabango ni Brajon Quezon, Sir Judy, may buntag sa inyo ha. Og unya ato ta sa Hilutungan Island, may buntag sa tanan tag Hilutungan Islands, Kawayan, Masbate, labi na sa mga necessaryo family. Unya maayong buntag pod ay sa ato nga mga kaigsunan dinhi sa Bantayan Island, tulo ka mga lungsod, Santa Fe, Bantayan ug Madridihos. May buntag nyo sa mga neighboring islands diha pod sa island sa Masbate, mayong buntag kay sayod tang daghay nagsunod sa atong programa diha, lalong lalo na sa Lipayran, no? May buntag sa diha
og diha sa Duong maayong buntag sa inyo ha. Og unya dinhi sa isla sa kuan Lantagaan maayong buntag dinha sa Hibitngil, maayong buntag nila ni Ninong Sito Ilustrisimo, Ninang Sining o Ninong Josue Ilustrisimo, maayong buntag sa Brother Nonoy. O usab atong pasalamatan no ang kuan mga kaigsunan nato dinhi sa Kinatarkan Island, maayong buntag sa inyo dinha nila ni Brother Junjun Ilustrisimo uban sa iyang pamilya og ni Nang Claring nang maayong buntag sa imo diha. Kumusta ni Pari Boy Ales ni Madsmerna diha sa Langob no? O ni kamong tanan diha and my only brother Konsehal Alan dihito diha sa Biton Kinatarkan, maayong buntag sa inyohang tanan og ang Dios magapanalangin sa inyo ha. Okay. Niya dinhi sa kuan dinhi sa Daan Bantayan o kumusta sa Tibok distrito ni Pastor Hill Idoloverio. By the way, si Pastor Hill out of town sa pagkakaroon tungod kay ilang giasikasong iyang ugangan. 2 weeks na in town si Ate Femia nga kumatus o sa tuwa sila ron sa Cebu. Nagpalo up sila sa sitwasyon ni Ate Femia. Hope nga may milagro nga may tabo sa kinabuhi ni Ate Femia. No? Niya diha sa Daan Bantayan, kumusta nila ni Ninong Doming Bunukan, Ninang Purit, nila ni Ma'am Ethel Bunukan, ni Ma'am Daisy, ang ding dong Dominic, may buntag niya. Brother Goody, Virioso, Brother Goody, mayong buntag. Salamat nga nagpabilin ang imong mainiton nga pag-alagad sa Ginoo. So, si Brother Goody, Brother Isaw, usani sa atong radio listener, lasundong ni Ninong Doming Bunukan, radio listener ni, nga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. So dinha sa kuan, diha sa kinini ang kumbado, salamat sa pag-accommodate sa tanang mga kaigsunan kaghapon sa fellowship. Unya salamat sa bungga kayong paniudto. Unya nindot gyud ang inyong kuan mga vegetarian, lalo na sa inyong gluten. Wow, very nice, no? Thank you so much sa mga Rosalihos family dinha sa Kumbado. Unya ato sad nga kuan, ato sad ang pasalamatan sila si Tio Sirio o si Karing o Lasiman, no? Unya congratulations Brother Raje Rosalihos newborn baby, and that is the first baby, no? Kumusta niyo day Karen diha. Ang Dios magapanalangin sa inyong tanan, no? Unya kumusta na lang sa mga Olasiman family, Dong Ryan, uban siyang pamilya, no? Mayong kanang buntag sa inyo dinha. O gusab dinhi sa kuan, dinhi sa Medellin, no? Kumusta diha sa mga De La Cruz family, dinhi sa Dang Lungsod, no? Kumusta sa Brother JM5 din ha? Nyaban siyang pamilya. Diha sa kuan sa Daimirian Kalungsod. Brother Alan, kumusta mong tanan din ha sa Daang Lungsod, Medellin. O unya ato sa pasalamatan di ay, no? Sa mga kahigalaan nato nga medyo ingnon tang kanunay mag-fix ato sa mga pagpadasig des Ginoo. Unya dinhi sa kuan, congratulations condolence sa kuan sa kinini ang kamatayon ni Ninong Bibil Yunes, no? Unya ilubong karon tingaling mga alauna, no, si Ninong Bibil Yunes. So condolence sa tanan o sa tibuok pamilya. Unya dinha sa Kabangkalan, no, kumusta Dong Ray Ponay dinha, no? Mayong buntag unya ne sa atong amigo na district supervisor si Sir Tony Aplacador. Unya sa tanan nga mga faculty o tanan mga teachers des dams, salamat sa kayo. Good morning sa inyo ha. Saan na naroon? Dais? Oo, dais na utro na. Okay, maayong buntag sa inyo ha din ha. Unya kuan pod kinini ang dinha sa Lanao Church, maayong buntag sa inyo dinha sa Lanao Church. Unya dinhi sa kanang Kortihan o sa Maya Church, no? Sa Maya. Well, mga higala, ato na laning tapuson kay magpulan sa uban tungos kataas sa atong mga pagpangumusta. Ang Diyos na lang magapanalangin kanatong tanan. Okay, Brother Isaw? Okay, salamat Brother John. Lang sa pagpadayon sa itong programa, mga kaigsunan o mga kaigalaan.
Maminaw na sa ta og mga awit nga giuluhan og Matag Bagyo by Borrowed Voices. To sa nga paaboton. Okay, mintras nga nag-search pa ka, Brother Isaw, atong naginuton atong oras, mayong buntag sa tanang mga taga Nazareth Church. Salamat sa mga kaigsunan diha sa Nazareth, no? Talagsaon ra gyud kayo na nga murag doon na mo unity ba diha sa Nazareth. Thank you. Dili man tuod gyud mo is as in nga sa material dato, pero sa pagbati bilang igsuon dato gumong tanan diha. So thank you so much sa mga kaigsunan dinha sa Nazareth nga nagsunod kanunay sa ato ang programa, no, na dinha sa Paypay sad. Mayong buntag sa inyo, ha. Okay, nana Brother Isaw. Sa matag bagyo, muabot sa pinauli, pag-alagat ta sa Diyos, dili ta daligtan. Bisan pa sa mga pagsulay nato, dili nato kiniban ang malino. Si Jesus ikurunahan, ug ang iyang putulong inagay sa dukan. Ang kauhaw, kabulong, iyang Diyos, aron kitang tanan matubos. Sa madalana Okay, katong awit giuluhan og
mga kaigsunan o mga kaigalan. So nga sa pagpadayon sa itong programa, welcome sa tanan o ato dahil nga i-greet o happy birthday ang ato nga mga kaigsunan nga nagsaulog karon sa ilang adlaw nga natawhan. Happy birthday no kang Sister Mariville Pipito Montana nga nagsaulog karon sa iyang birthday. Medyo na late gyud ta ganiha pag-ari tungod kay nagharana patangad tos ilaha uban sa mga kabatanunan sa Iglesia sa Maya. Og happy birthday sab kang Sister Jezreel Arisgado no. Happy birthday mga kaigsunan. Og happy birthday sab kang Sister DB Dihito. Stana na lang sab karon nga nag-birthday mga kaigsunan ug magiglan. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday. And praying and hoping nga unta ang Dios magpanalangin sa matagos sa kaninyo, magahatag sa mga handom sa inyong kinabuhi nga uyon sa iyaha nga kabubuton ug magapadayon ang pagkamainiton nga pagpangalagad sa Ginoo. So dili pa ta mo padayon sa itong programa, ato ning paminawan ang awit nga giulohan og How Beautiful is the Morning alang sa ato nga mga birthday celebrants nining adlaw. How beautiful is the morning as we come and awaken you. We God's early morning blessing. With pleasure we sing to you. On the day that you were born, the flowers came to bloom, and a bird that kissed the ground. When the saints were their songs, now dawn is now appearing. The lights of the sun breaks through. The lights of the days like morning as we sing happy birthday to you. I wish I were Saint Peter. I wish I were Saint John. As we bring this salutation in the very early day. The dawn is now appearing. The rays of the sun breaks through. The lights of the days like morning as we sing happy birthday to you. The dawn is now appearing. The rays of the sun breaks through. The lights of the days like morning as we sing happy birthday to Okay, kadtong awit giluhan og How Beautiful is the Morning. Alang to nga awit alang sa to ang mga birthday celebrants nini nga adlaw. So sa tanan-tanan nga nag-birthday karon, happy birthday mga kaigsunan og mga kaiglan. So sa pagpadayon sa itong programa, ato na ning basahon ang mga mensahe nga napuno o miabot din sa to ang live broadcast niya si Brother Alan Auman watching from Dalipi, Kawayan, Masbate. Sa din niya mayong buntag sa tanan nga nagasunod sa inyo programa. Brad June, Brad Libby o Brad Isaw. Wa diri Brother Alan karon si Brother Libby kay duna magud sila family reunion to sa Cebu. So kami ran duha ron diri si Brother Isaw.
Onya niya sab si Brother Libby, Brother John na supportive kay ni si Brother Libby bisag asa ni madto naagid ni ang kasing-kasing din hiya sa tong programa nagpabilin na nayayang mensahe ingon siya nga ingon siya din hiya nga maayong buntag sa tanang viewers and listeners sa kini ang maayong balita. Nagbiyo ko diri sa Wistown, Lagun, Mandawi City. So may buntag kaniyang tanan din ha, Brother Libby, sa imong mga igsuon og mga pag-umangkon nga kauban nimo din ha karon. Ipangumusta na niya ko dahil lumar dong live. Dugay na sa panahon kaila magid mi kaayo niya pero tungod lagi kay maglahi na ang dalan sa kinabuhi. Mao na nga dugay na sa panahon nga wa mi magkita. Anya kumusta na lang muntanan din ha. Niya sab si Brother Anaklito Lucerna Senior kani si Brother Anaklito Brajan di gini malimot sa tong programa. Mabuntag sa magabi sa ko man lipayran man yan siya mayong buntag sa tanan. Aniya sab si Sister Solar Ihorango. Good morning everyone. Aniya sab si Sister Lia Muñez. Anakon musta na si Sister Gloria. Kaluoy si Ginoo Mother medyo baskog-baskog na unya pabilin gihapon siya nga nag-maintain og tambal karon pero may panahon nga kami magkahisgot-hisgot bis inyo diha sa Manila. Aniya sab si Sister Alma Mahait ang ato sab ni nga avid listener din ha sa Daha Diot San Isidro Leyte ang pinakasuod ni Brother John. No, sa dagang salamat madam sa inyong pagbiyo. Wala may lain nga mahimo sa among kahimtang kay managlahi man ang level sa atong pagkabutang ang pag-ampo ra gid sa inyo matag gabi, matag buntag, unya matag lakaw. Mo na nga kamo mo'y gihuna-huna namo nga kapartner sa among pagbuhat matag adlaw. So daghang salamat sa inyo. Ang Dios magapanalangin kaninyo tanan. Niyayamin sa good morning. Niya sa si Sister Gloria Ferrer. Sa Toledo City ni. So Sis Glo, abi man akong anak kag Canada. Sis Glo, kumusta mo diha sa Toledo City? Niyayang minsay good mga Brad John, Brad Isaw, watching from Lutupan, Toledo City. Niya po si Brother Adril Lim, kani anak ni Pastor Lauron Berjon. Ayan siya pa shout out. So mayong buntag na no tanan si ang anak ni Pastor Lauron. Di na ko kaila sa imorong ug kananaan nakita ta. Di na ko kalimot na ko pero mao ni ang anak ni pastor nga nag-eskwela og vet siguro before nurse ba gamay pa magunay siya kaayo pagikan dinis kabangkalan until na kuana na abalhin sa Cebu una di nagigo kaila ni modong og magkita ta personal pero I'm sure nga ung magkita ta makaila pa kanako pero ikaw di na ko kaila nimo kay dako na magka gikan ka diri bata pa magika kaayo. So kumusta, salamat sa pag-view sa ato nga programa. Mayong buntag na sa tanan niya mga Lauron family ron. Labi na kang Pastor Lauron, Limuel Lauron o siya nga mga membro sa Panimalay. So mayong buntag sa des tanan nga media team sa to ang gihimo din nga conversion Bible Prophecy Seminar nga pinanguluhan ni Pastor Edwin Golfan din niya sa Gairan. No, alang sa to mga kaigsunan og makiglan niya sa Condor, no. Pabilin nga kuan pastilan ngano gid nga birahon sa pagpugong sa kay gayunan barisaw kay sa panahon nga mo-observe ta didto moadto ta didto dak man ang uwan pud hinuon nasa mga serbisyo sa serbisyo patay mo na nga magdako lang atong hunahuna nga mo-observe didto pero makawat pod kay usahay na schedule sa Bible study Bible study pero sagdi lang kaning tanan ato ra maning mga paningkamot niya kini ding atong mga gipang Bible studyhan ang uban sa inyo ha no nakadawat na advance og Bible katong bag-ong mga nabautismohan murag tanan na ba to pagkanindot na bas Biblia nga gipanguan supported to gikan sa to ang district pastor version kay kanto kang Pastor Hill pagkanindot na ba sa Bible King James nga standard yun to standard size din na sa lagda kaysa una ang
King James na to sa una kaning atong gipanggamit wa man nilagda. Oh, magani pero basta hardbound mahal naman ka na ron tag 530. 530 kita mo lang na. Nga, nga salamat kayo sa kuan ni Pastor Hill. So kadtong nabotismuhan sa imuhang crusade, 11 man tong nabotismuhan, punom ni adto ang atong radio listener. Tanan na ba to sila na kuan na bada kadawat og Biblia? Oh, tanan nakadawat na to sila og Wow, Biblia. salamat. O na lipay kay ko sa mga bagong nabotismuhan nga pastilan na gahiusa gahapon pagtambong sa kuan sa fellowship dias Kumbado Church unya. Salamat jud kayo sa mga kaigsunan dias Kumbado nga ilag yung giatiman ang mga kaigsunan, no? Walay nagutman o kunya kita nako ang ilahang kuan gyud sakripisyo pagmahal. Salamat sa inyong pag-entertain, pag-accommodate sa fellowship unya. Thank you so much sa presensya ni Sir GD, no? Uban siyang pamilya nga bisag layo na siya pero gitagaan gid niya og time siyang speaker kagapon sa fellowship sa Kumbado Church. Okay, sa pagpadayon mga kaigsunan o mga kaigalan ato sabning hatagag pagtagad ang atong mga higala nga nakiguban sa tong programa nga wala makahimo sa pagpadangat sa mensahe. Aniya si Sister Remy ni Cesario Villanueva, ni hapod si Brother Norman Velasquez Villarente, ni hapod si Sister Tumailo Linad, ni hapod si Sister Ginaline Lumuntad, ni Asabs Brother John Magdadaro, watching from Danbantayan, ni Apods Brother Edward Generias, watching from CPEC, Central Philippine Adventist College, ni Ito na dahil si Brother Junior, ito, habi mo na kong tuwag hapong Mindanao. ni Asabs si Sister Aida Tirana, ni Asabs Brother John Michael Cinco, ni Asabs Brother Vicmar Osabel Buracho, ni Apods si Nelvin Alilain, ni Apods si Sister Winky Losero, niapod si Puntihon Christian, niapod si Brother Alan Auman. Din may buntag sa gano'n ni Brother Remy Sigarino og ni Tiinday dinahas Tambungon Berjon. Yes, always gini sila pod nga mga igsuuna nga naagid ang ilang kasing-kasing sa buhat sa Ginoo. So thank you so much sa inyo kaaktibo sa inyong care group. O niya kuan ni paririmi inta ning iyang sakyanan sakripisyo ra ni hatod kuha sa mga tao lalo nag naiwali na Bible study mag permi gining goob ning iyang sakyanan sagdi lang pre wa man na matago sa matas Ginoo ang atong kuan atong pagbuhat, no? O niya salamat kayo niyo dinha sa Tambungon Church. Yeah, ato suday pasalamatan Brother John effort sa ato mga kaigsunan sa Maya kagahapon kay nahibaw man gyud ta nga ang problema nato pag naipundok kinig yung sakyanan sa Yes. atong mga kaigsunan, pero pasalamat ta sa atong mga kaigsunan dinha nila ni Mr. and Mrs. ni Brother Vicente og ni Sister Gina Dihito nga ila gyud nga gisakripisyo ang ilang auto sa paghakot sa atong mga kabatan-unan og mga kaigsunan kagahapon. Panalangin ginas Ginoo na sakyanan na. Maingon man sab sa ato ang mga kaigsunan dinha nga nagtampo-tampo nga duha ka sakyanan gyud ang nagbalik-balik sa mga kaigsunan sa Iglesias Maya kagahapon paghakot. Okay, lang salamat sa no. Tinggadan. Ato pasalamatan sa Mr. and Mrs. Vicente Dihito. Ang na ingon ana malipay tang dunagi mga efforts diha sa Ginoo. Unya sa pagbalik sa Ginoo didto sa gingharian sa langit full of surprise. Daghan tag mga gipanghimo karon nga moral na ugwa sa atong hunahuna pero bililhon na sa atubangan sa Ginoo. So masorpresa ra unya ta sa pag-abot sa adlaw sa katapusan. So all in all, thank you so much. Nya ato sa dayon nga great og may buntag ang atong abtikon nga konsehal og makugihon dinha sa San Remio Manyo si Konsehal Elvis Peritos. Yes, konsihal, kumusta? Magdaday jingjing diha, no? Kanang na magid ni sinuon sad sila nga naapil sa mo ang mga pag-ampo no nya nila day RJ ni Red Edgar. Salamat kayo sa mga delicacies nga inyong ipada para sa ako ang anak, no? Unya salamat kayo dako nagig kay na day RJ. Dako nagig kay nang katabang sa amua kay ang bata magod mo demand mangayo magud na. So naagid in town siya mabaon-baon sa eskwelahan, na siya makagong-kaon sa balay.
So, Day RJ, thank you so much. Thank you so much, Day Jingjing, sa inyong ipadala nga mga para sa bata lipay sad kaayko nya atong pasalamatan sa Dinis Leyte nang ipadala nila nga mga unsa-unsa na lang din padala bugas, padalag kalbasa, padalag talong, padalag saging, mangga. Salamat kaayo kana dako na gyud kaayo na namo nga kalipay kay ug paliton guna portig yung mahala. So dako na gyud kaayo na nga tabang sa amo mo na nga salamat kayo sa inyong pag huna-huna sa amo dire. Unya kumusta sab dinha ni Brother Danny de la Piña dinha sa sa Linaw, no? Di kita kalimot pod sa mga kaigsunan to niya naanha ta diha halos na lang tahingtan og magkaon. Unya salamat kayo sa tanan taga Linaw, no? Mayong buntag sa inyong tanan diha. Okay, salamat Brother John. Sa dili pa ta mo ngadto sa pang main portion sa pang programa mga kaigsunan sa pagtubag na sa pangutana ato sa ning papalinghogan ang awit nga giuluhan og igsoon kumusta ka. Dahil ato ang Hangyoon Brother John sa after sa awit sa opening prayer din ato nang hatagad pagtagad ang pangutana nga atong pagatubagon karon. Well, mga higala magampot na, among dalang pananog makagagahom nga Diyos nga naaga sa trunos kita sa langit. Karong buntaga, unang kabuntagon sa adlaw sa simana, tuguting nga magpanalangin ka ni ini nga programa, panalangin ni usab ang mga tao nga nagapaminaw karon. Panalangin ni ang mga tao nga nagasuportar sa imong buluhaton. Hapit na ang pagsira sa kaluwasan, hapit na usab musira ang pagwalis maing balita. So kining man tanang mga kaigsunan nga nagpakabana sa pagsultis mga pulong sa kamatuoran. Unta ikaw magapanalangin alang kanila. Daghang salamat sa imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen.
ang awit galahan o gigsuon kumusta ka. Then ang katapusang mensahe sa awit mga kaigsunan kung ato nga napatalinghugan naghisgot og ang kinabuhi ta walay siguro. Apan diha kang Kristo sigurado. So ato kanunay nga timan-an mga kaigsunan og mga kaigilaan. So dunay mensahe nga napuno din niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong Brother Ronilo, may buntag no? Nya, kumusta man tanan diha sa Saudi Arabia? Niya minsay mayong buntag Brother John, Brother Isaw ug sa tanan nga nagsunod ning programa. God bless. So wala may mamisay na puno mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Ang panahon ako'y hatag kang Brother John alang nas paghatag ug pagtagad sa pangutan ng atong tubugon karon. Okay, daghang salamat no. Anhita sa pangutana, di ko sure kung lalaki ba ni o babae, pero ali mangudiri ang gikuan, ang gibutang. Kaning kanang ali nya singkol. Nya I don't know kung babae ba ni o lalaki. Sir, doon na ko'y balasahon nga maingon nato nga karaan na balasahon sa Jehovah's Witness. Akong nabasa sa ilahang pamahayag nga si Kristo nimbalik na, pero ang pagbalik ni Kristo sa sikreto nga paagi o sa hilom nga paagi nga wala lang gyud mamatikdi. Tinuod ni ang ilahang mga pamahayag. Salamat sir, si Ali ni. Okay, dagang kayong salamat brother o sister ba nini ang Ali. Ang tinuod pagkasulti lang, no? Daghang kayong salamat aning imong gipadangat dire. Tinuod na dugay-dugay na sad kong nakabasaan na di na lang nako makuan, dili na lang nako tan-aw o ma-sure di indapita ma-insert sa akong files kay kuan man na dili man na kana na ang sa ilam ng pagkabigo god nga si Kristo nimbalik na naghatag silag pizza, bulan o tuig, pila ka bisis ni sila nga nagpredict, nagtagna ni nga mubalik si Kristo. Pila ka bisis nagtagna sa pagbalik ni Kristo kining Jehovah's Witnesses, pero pila pod ka bisis nabigo sila. Daan nang gipamulong ni Kristo nga walay nasayod sa adlaw ug takna, sumala sa gihisgutan sa Mateo kapitulo 24. Unya, ang bugtong nasayod lamang mao ang amahan, pero mangahas gid sila nga murabag ila dunay mga calculation nila, mga computation sa panahon o sa mga lugar unya nahisgutan nila man gud ni ang 1914 tud sa mga gubat na ilang itagpi-tagpi ba ang ilahang mga nahibaluan, pero pakyas gid sila kanunay. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo, tinuod na gisulti na gyud sa naaman sa pero na gitan-aw na ko ni ang kuan, gitan-aw na ko ni ang 60 ka mga doktrina sa Jehovah's Witness. Wala na kaayo, di na ko masiambot lang kay dili gid na ko ni nasulit-sulit pa ning ilang doktrina. 60 man ni ka doktrina nila nga kuan kung ingo nahisgutan ba na nila. Apan nakadawat gid ko niya na Ali og kuan kanana ang ilahang balasahon nga si Kristo nimbalik pero sa hilom. Kini siya nimbalik sa hilom nga wa lang mamatikdi. Ila ning gipalabas na pod after sa ilang kabiguan sa pizza. Human mulabay ang pizza nga ilang gisulti nga mubalik si Kristo. Pero ang tinuod nga paggasulti, no, wala gid tay ingon nga unsa mamersonal tas mga Jehovah's Witnesses kay sud na nispila ka tuig ning atong programa bisag usa lang ka bisis wa man poy nang basto sa ato nga mga Jehovah's Witness. Pero ang tinuod paggasulti daghan sa tinuod lang dinis kanginan akong isulti nga mas daghan pa ko og mga libro na aning uban nga mga membro sa Jehovah's Witnesses. Daghan pa ko og libro kaysa ila. Kay kung doon na ni sila mga libro nga ila nga natinil, pila lang kabuok. Kay kasagaran aning ilang mga libro, ibaligya man ni, i-distribute man niya, unya mao na nga daghan ko og nahibaluan ni ining ilahang mga doktrina, ilang mga pagtulunan. Usa sa akong namatikdan gud ni ining Jehovah's Witness nga kung unsay kaman
unsay isulti didto sa taas sa watchtower, mao na nay ila ngaris paubos, mao na nay ilahag gyud gituhuan mo na ilang dawaton. Sirado ang ilang mga panghunahuna sa uban pa nga mga punto uban mga bahin. Unya kini sila di palang dugay duna ni ilang kaugalingong Biblia nga gitawag og New World Translation. Kini nga Biblia nila. Unya na ako ani duha ni kabuok nga Biblia nga New World Translation, imong makita gyud nga ang hilabihan daghan na gyud kung i-compare nimo sa ubang mga Bible translation, daghang sayop, no? Kay tungod unya dili pud ni akseptado sa nga translation sa WBS o sa PBS. Kining PBS, Philippine Bible Society, o sa World Bible Society, dili ni siya accepted. Kay only nga ang ilarang mga Bible scholar mao gi naghubad-hubad gikan sa original language, sa original dialect, unya pa kuana nga rin sa ilahang mga kuan kaugalingon, murabag bias ni siya. Kay ngano man kasagaran ani naghatag ra ni og pabor sa ilahang nga pagtuo, no? Naghatag og pabor sa ilang doktrina, pero daghan kaayong sayop. Example, dinhi sa Mateo kapitulo 4, 1 ngadto sa 7, kung imong tanatos 10, makita nimo nga ang gitintal diha, no? 1 ngadto sa ang gitintal diha si Kristo man ang gitintal ni Satanas, pero pag abot na 7 ngadto sa 10 si Jehovah naman. So makita nimo nga mura ba og doon na ba'y mga lapses ni ining translation. Muna nga kadaghanan ni ining mga membro sa Jehovah's Witnesses, nagsunod ni sila dito sa Watchtower, muna nga wa gid ni sila kaybaw kung unsa na lang gid na ang ilahang gisunod, kay di man sa ni manawat dili magbasa og uban pod nga mga translation o uban nga mga sources alang sa inon ta mga spiritual matters. Ang ila ra gid na. So naa din na. Mao na nga sayon kay silang ginapaliso-liso sa ilahang mga dagko sa Watchtower. Pero sa tinuod pagkasulti, in fairness, kining punduka nagtuon po ni sila pagrespeto sa uban. Ang ila ra gyud ni ini magsangyaw ra ni sila, unya dunay sa mga iskina makita ni mo ni mga formal dress man ni sila, unya makita ni mo si formal na ilang mga kuan nga libreng mga balasahon alang kanimo. Pag adto na kus kamotes des Danao nakadawat sa kog balasahon ana nila dinis daan Bantayan, ani sa Medellin, unya diha sa Ormoc, no, naa ni sila nya makadawat gid ko ani ni ang ilang mga balasahon. Unya matag balasahon, bag-ong balasahon, bag-usad ang akong nahibaluan sa ilahang doktrina. Apan ang tinuod pagkasulti ato ning hisgutan, no, kaning mahitungod sa ilahang gipalabas nga si Kristo nimbalik na pero sa hilom nga wa lang mamatikdi. Ang tinuod pagkasulti usa sa logically, kung si Kristo nimbalik sa hilom nga wa mamatikdi, ngano man nga nahibalo man sila nga si Kristo nimbalik na nga wa man kahadi ay pod mamatikdi, lagi kini siya nga isyu gihimo lang ni nga rason ug katarungan para sa pagdivert, no, paghapuhap sa kadako nga kaawaw o kabiguan sa ilang pagtagna-tagna lagi nga si Kristo mobalik, unya wa gyud mobalik. And how many times nga ilan ang gitagna, how many times pod sila nga nabigo. Kung mahitungod man sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, kung imong tan-aw dinhi sumala sa Mateo 24:36, gisulti gyud apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod, bisan pa ang anak, bisan pa ang mga manulunda sa langit, kundili ang amahan lamang. Pag maghisgot og amahan dinhi sa Biblia, lalo na sa ilang New World Translation, pag maghisgot og amahan, ila na silang i-remove ng word nga amahan, kay ila Jehovah. Only Bible translation sa New World Translation sa Jehovah's Witnesses nga ang New Testament nag-mention og Jehovah. Kay kasagaran gud ana na ang Jehovah na mention na sa Old Testament. Pero pag abot diri sa New Testament, amahan ang gisgutan. So sa insaktong translation na niana, pag maghisgot og amahan, ilan nang i-remove ang amahan, unya ilang ibutang kanang word nga Jehovah. Diha only nga translation na makita sa ilang nga ang New Testament nagkuan og Jehovah. So sa balaod ani sa kananaang inunta sa pag-translate, no,
kanang gitawag italic words, no? Italic words, italic translation, kani bang italic, this is added words, gidugang lani nga pulong, ining italic words mo ibot pasabot ni gidugang ni nga pulong sa nga dili nimo makita sa original nga hubad. Kining italic muni nga kining New World Translation, kasagaran ni ini mga italic words ni makita nimo lalong-lalo na sa New Testament kay sama pananglitan. Kung imong basahon, balikan ako Mateo kapitulo 4, Mateo kapitulo 4 7 ngadto 10, ang uno ngadto sa kananaang 6, klaro nga si Kristo ang gitintal ni Satanas. Pero pag abo sa 10 city paingon sa 10, dili naman si Kristo ang gitintal ni Satanas, si Jehovah naman. So ang buti pasabot ingon ni italic ni siya. This is added word sa mga kuan ba, sa mga kananaang insakto nga translation, ilang gidugang nga pulong nga wa sa original nga translation. So kadaghanan nila mga italic ang ilang nasunod, ang ilang gituoan, mga dinugang na lang sa tinuod nga translation sa Biblia. So tin-aw din Brother Ali nga sa pagbalik ni Kristo walay nasayod bisan pagani sa pagkaanak o pagkatawhano ni Kristo og ang mga anghel wa masayod sa pagbalik ni Ginoong Hesus kung dili ang Amahan lamang. Unya, konklusyonan sad ni naabay Dios nga dili kahibaw siyang pag-ani, mga huna-huna ra na sa tao nga medyo naobertikan na ang plano alang sa Ginoo. Well, atong hisgutan, unang-una, walay usa nga nasayod sa pagbalik ni Kristo. Pero ilang labas nga nimbalik na pero sa hilom. So ato kuno ni nga kuhaan kuno ba og mga kamatuoran dinhi sa Biblia mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Unang-una sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, gikan sa iyang pagkabanhaw, sa dayon niyang kaya balik ngadto sa langit nagbilin siya og saad. Nga kung imong basahon ang Juan kapitulo 14 versikulo 1 ngadto 3, well attention mga Jehovah's Witness, wala gyud intahan may mga personal grudge sa inyo ha, wala mi ingon na personal sa inyo ha, wala mi nagdaot sa inyo ha, pero amo ra gyud na nga katungdanan ang pagpasabot sa kamatuoran, pamasin pod nga kamo dinha matauhan mo nga dili mo ingon nga nagsunod-sunod na lang og unsay isulti sa inyo didto sa Watchtower inya sunod lang sad mo. Dili man ninyo balasahon ang amo nga gibasa diri, pero proyba ni nga kanang inyong mga balasahon wa na matumong sa gisulti dinhi sa Biblia. Biblia ni akong basahon. Si Kristo nag-ingon siya sa Juan 14:1 ngadto 3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong Amahan aduna ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako ato usab kamo. Gipamulong na ni Kristo. Karon atong tugutan apan dili lang nato gyud uyunan nga si Kristo nimbalik na. Pero ang pagbalik ni Kristo sa hilom pero wa lang mamatikdi. Karon gisulti na ni Kristo sa iyang pagbalik, kuhaon niya ang iyang mga alagad dadon dito sa langit kay duna ditoy puloy-anan. Nansi kinsa man ang nakuha pag-ani ni Kristo kay nimbalik na magka pero wa lang mamatigdi. Kinsa may gikuha ni anak ni Kristo gidala dito kay papuyo ni adtong mga puloy-anan nga gisulti ni Kristo. Wa. So kung imong huna-hunaon palpak gyud ni nga mga butang kining mga pagsangyawa nga sama niini. Karon mo na gipamulong ni Kristo. Karon kung ato nga tan-aw ni, ato ning tan-aw sa pagbalik ni Kristo. Kung unsay mahitabo sa pagbalik ni Kristo. Nag-ingon sumala sa Juan 5:28-29. Nag-ingon ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Tandaan ninyo ang tanan nga naa sa mga lubong. Kinsa maning naas lubong ay aba siyempre ang mga patay. Managpakabati sa iyang tingog
og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Karon atong tugutan lagi apan dili nato uyunan nga si Kristo nimbalik na apan sa iyang pagbalik sa hilom nga wa lang mamatigdi. Ang pangutana karon, kanus aman mo kadungog nga ang mga nangamatay nang gula diha sa ilang mga lubnganan kay ning balik na si Kristo. Laini nga kapalpakan. Og kun imong tan-awon ang gisulti ni Kristo sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kining mga puntuha, mga pagpahisalaag lamang kini sa tao nga dapat pansinon kini sa mga Jehovah's Witness. Pangutana niya, ato lani nga gitubag. Karon, kung tinuod nga si Kristo nimbalik na, apan nimbalik sa hilom nga wa lang mamatikdi, una, gisaad ni Kristo Juan 14 ano nga 2:3, kuhaon niya moanhi siya, kuhaon niya ang mga iya dadon dito sa langit ng puloy-anan. Kinsa may nadalas langit ng puloy-anan kining abot na mga Kristo nibalik naman. Wala, palpak na. Sunod, kung imong atong hisgutan ni sa pagbalik ni Kristo Juan 5:28-29, ang mga nangamatay nag-ingod dinhi og unya ang tanan as lubong managpakabati siyang tingog, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad magapanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Kinsa naman unya sa mga matarong nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan kay balik na magkadiyay si Kristo, pero wa lang mamatigdi, wa mahibaw sa hilom ra pagbalik. Nang kinsa na may nakadawat sa kinabuhing walay katapusan. Karon kung imong basahon, ang giisgutan ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Nimbalik naman ka si Kristo pero sa hilom lang wa lang mamatigdi. Unya, kumusta man kinsa may mga dautan nga nahukman na unya sa silot. Kini lagi usa na ka butang nga dapat pansinon. Karon ni apa kung imong basahon sumala sa unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17, ingon ini ang gisulti, nagingon ni kay ang Ginoo gayod ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni siya og first resurrection kay ang Biblia nagtudlo nagpasabot og duha ka matang sa pagkabanhaw nga ang unang mabanhaw mao ang mga matarong, pangalawa mao ang mga dautan after 1,000 years. Karon kay nimbalik na magka si Kristo. Nagingon akong balikan sa Tesalonica 4:16, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit. Ang Ginoo manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Atong analisahon, si Kristo mobalik sa iyang pagbalik uban ang mga manulunda sa langit. Pinaagi sa pagtunog sa trumpeta ang nangamatay diha kang Kristo, mga buhi, mga banhaw. Kinsa man sa mga nangabanhaw nangabuhi. Unya nga kinsa may nakadungog sa mga trumpeta, gipatunog. Wala. O kung imong basahon ang 17 ninyon, og kita nga mga buhi pa nga mabilin. Muna gisgutan sa Tesalonica 4:17, og kita nga mga buhi pa nga mabilin. Kay lagi sa pagbalik ni Kristo dili man tanan patay, ndo na may buhay. Muna gisgutan og kita nga mga buhi pa nga mabilin, pagasagaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kinsa maning uban kanila? Uban ni adtong mga nangamatay nga gibanhaw uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Well, atong balikan, kung atong tugutan apan dili nato uyunan, tinuod nga si Kristo nimbalik na, unya wa lang mamatik din nimbalik sa hilom, bakak gyud na nga bakak ngano man. Kinsa man in taon kuno sa mga nangamatay nga banhaw na, unya ang naabtang mga buhi sa puhangon man sa mga panganod, ug unya sugaton ang Ginoo diha ibabaw sa kahanginan. Kinsa may gipang sapuang kay sa pagbalik ni Kristo ining kalibutan na dili man siya motunob ni ning yutaa, naara man siya ibabaw sa mga panganod tagbuon as mga matarong. Unya tanawa imong tan-aw ni sugaton sa kahanginan. Tanawa ang gisgutan sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nag-ingon, matud pa, unya nadungog nila ang usa ka magsug nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari, ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit.
karon kaning balik na magka si Kristo nga wa mamatigdi. Ug unya sa puangon mas mga panganod paingon sa langit ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kinsa man sa mga tawo ning kalibutanang nakakita o nakatan-aw sa diha sa mga matarong gisapuan sa panganod paingon sa langit kung tinuod nga si Kristo nimbalik na. Unya wa para bagyod mamatigdi, wa mahibalui, hilom ang iyang pagbalik. Dako nang abakak nga pagsangyaw nga sama niya na mao nagpasidaan si Kristo. Mateo 24:4 magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. So attention diha mga Jehovah's Witnesses. Please, ikahinugon ang inyong mga kalag. Ayaw mo ni anang mga doktrina nga gitudlo sa taga Watchtower. Ug ipaabot ninyo na ay naminaw sa inyo ug ipaabot niyo sa taga Watchtower anytime. Ang dami nga mo atubang diri sa taga Watchtower. Kay amo ipamatuod nga kanang inyong mga doktrina kanang gitudlo sa mga taga Watchtower sayop na. Niya pay daghan gyud nga mga balasahon ninyo usa unang-una sa inyong balasahon si Kristo wa gilansang sa krus, gilansang sa istaka o poste. Gilutod ang kamot ug ang tiil. Unya dili man na maoy kamatuoran din ha gyud diha sa Biblia kagilansang man siya sa krus. Unya ang inyo istaka poste. So this is Italic words, mga pulong kini nga gidugang lang nga wa sa original nga translisyon, inyong kaugalingon nga translisyon, inyong kaugalingon pagtulunan, inyong doktrina dili pagtulunan ni Kristo, dili pagtulunan sa mga apostoles, sa lakto dili pagtulunan sa Dios, pagtulunan gikan sa Watchtower. So kung dunay under karoy mga Jehovah's Witness na minaw, di may mahadlok nga mapaabot ni Watchtower. Among pamatud-an nga ang mga butang nga ilang gitudlo diha sa inyo baka. Ni ami daghang mga ebidensya sa inyong mga kuan, sa inyong mga balasahon. Muna nga kami andami pagsulti sa kamaturan alang-alang lang sa inyong mga kalag. Unya salamat sa inyong pagkasinsiro, inyong pagkamadasigon, lalaki o babae, tigulang, batanon, kinini ang mo sangyaw gid mo. Pero inyo ba yaning tulubagon diya sa Ginoong magsangyaw mog bakak, magsangyaw mog sayop, tulubagon ninyo ni Ginoo. Ngano man inyong gitudluan ang mga tao sa dili insakto. Hinoon dili man na inyong hinimo ni didto sa Watchtower. Ug kinsay makapaabot sa inyo ngadto sa Watchtower? Nailhan naman ning among ngalan ipaabot didto nga ilang gitudlo sayop dili tinuod. Kay amo nang proybahon pinasikad sa mga naisulat sa Biblia ug diha sa inyong mga balasahon kay daghan mig mga balasahon nga gigunitan gikan diha sa inyo. Muna nga ang gisulti dinhi tan-awa sa puwangon sa mga panganod paingon sa langit. Mo ni may tabo sa pagbalik ni Kristo. Kinsa may nakakita sa mga tawo gisapong sa panganod paingon sa langit? Kay ang mga ginguman ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapong sa panganod paingon sa langit. Nakinsa may gisapong sa panganod paingon na dito sa langit? Unya ang mga dato nagtanaw kinsa may nakakita sa inyo din ha. Unya dugang pa sa pagbalik ni Kristo tan-awa ra gud sumala sa Mateo 25:31 hanggang 34 ingon ni ini tan-awa ra gud. Og inig-abot unya sa anak sa tao, kining word nga anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Siya uban sa tanang mga manulunda og siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Timan igod nga sa pagbalik ni Kristo dili siya mag-inusara, mukuyog ang mga manulunda sa langit ug magalingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono. Karon kung imong basahon dinhi, nagsulti sa 32 ug siya may sama sa magbalantay sa mga hayop, magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Iyang pagatapukon ang tanang kanasuran. Tanawa, karon nibalik na magkaha si Kristo sa hilom, wa lang mamatigdi. Kanusa man na mahitabo nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran gipundok ni Kristo kay gibahin man lang sa duha ka bahin karnero ug kanding. Well, atensyon mo mga kaigsunan, mga kaiglaan, mga Jehovah's Witness. Susihan ninyo na ang Biblia, susihan yung kamaturan, dili kay sunod-sunod ragin mo ni anang mga pagtulon ang ipaabot sa inyo naas mga balasahon nyo gikan sa Watchtower. Kay kining Watchtower sa tinuod lang, dako gyud ni og tulubagon unya sa pagbalik sa Ginoo. Ngano man nagtudlo ning mga bakak. Naay mga simbahan nga nagtudlo og bakak, inyo pagyud hinuong gidugangan ang pagtudlo og bakak imbes nga ang mga tao inyong edukaron nga sultian niyo sa kamatuoran, kamo na gyud hinuon mo nagdugang pagpaisalaag ning inyong mga pangulo diya sa Watchtower.
Sa pagbalik ni Kristo, sama sa karniro nga sa magbalain tayo sa mga hayop, magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Tanaw 33. Og ang karniro pagapinigon siyang tuo, og ang mga kanding ana siyang wala. Nahitabo na bagod ni kay si Kristo nimbalik man ka sa hilom. Nga wa lang mamatigdi, unya nahitabo na ni nga gilain ni Kristo ang mga karniro ug kanding but pasabot matarong og dautan. Unya kun imong basahon ang 34 nagingon, og ang hari magaingon diya siyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Kinsa mong mga tawo na ang nakapanunod sa gingharian sa Dios kinibalik na mag-as Kristo? Mga kaigsunan ko mga Jehovah's Witnesses, panahon na nga magmata mo sa kamatuoran. Gituhuan ninyo ng inyong pundok nga mo'y insakto, mo'y tinuod, pero surian ang Biblia. Nahinumdum ko, ako ning hisgutan. Kini si Dinis Malbago, kini kato si Singko, o si Hiron, o kato si kananaang Jamos. Mutuo mo sa dili, gipuspos ni Jamos ang libro ninyo diha sa lantay ilalom sa mangga nagistoryahanay mi. Iyang gisultian sila Brother Jimmy Miralles ug si Jonathan Peñar nga pagkuha mo inyong pinakalabaw, pinakamaayo, partig Biblia. Nako naunsa naman hinuon ni. Unya tan-awa, unsay ikuan tungod sa inyong mga libro na sikwati mo. Gipuspos ni Jamos ang libro ninyo tungod kay dili niya kaya nga ipalutaw nga tinuod na o kamatuoran. So angay tang magbantay karong panahon na. Angay tang magbantay rong panahon na. Unya karon niya nag-ingon man umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kay sukad pas pagatukod sa kalibutan. Unya ra ba ang inyo diha nga kuan simbolikal man na mao nay mga kuan aligasyon ninyo. Pero usa lang gyud kabutang nga ako very appreciated ko sa inyong mga attitude. Kana bang medyo matan-aw niyo unsa di na mo entertain nga do na pa mi mga Bible study na pa mi schedule mo adto usa mi ana. Pero og maantaw mo entertain sa inyo bisan pag tinuig na di na ninyo buwagan sigihan ra gyud na ninyo og balik until nga moabot ang panahon nga dunay kaikog, until moabot ang panahon nga kunuhay ang sayop ingnon nga tinuod mo anib po diha sa inyo Kini bunga makani inyong mga membro, bunga ni sa inyo ang pagkakugihan mo sangyaw. Pero dapat unta aron dili mo manubag sa pagbalik sa Ginoo, nagsangyaw mo tinuod. Nagsangyaw mo tinuod. Unya kamong mga membro nagsigig sangyaw, dili gid ko kamahay sa inyo ngano man tungod kay ang inyong gisang gidala gikan na sa watchtower muna og may lain mang mahayon kining watchtower pero og mahayon mo og apil sa ana ninyo ngano man wa man susiha ang kamatuoran god sige ra mo dawat anang ilahang mga balasahon gitudlo des inyo ug unya wa na mo kabantay sa Biblia nga gipalayo na mo unya karon ato bantayan kung imong basahon ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7 hisgot tan-awa dinhi. Nanawa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Unya sa inyo nimbalik si Kristo nga wa lang mamatikdi nimbalik sa hilom. Makita man siya sa tanang mga mata. Kamo wa gani mo kakita. Giingon lang ninyo nimbalik sa hilom nga wa mamatikdi. Sa pagbalik ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. Meaning nga sa pagbalik ni Kristo dili na itaho-taho, di na iwali-wali, di na idungog-dungog kay ang tanan makakita. Unya ingno ninyo ni balik sa hilom, wa lang mamatigdi, pastilan kadako gid ninyo tulubagon unya ni inis Ginoo sa adlaw sa katapusan ni anang mga taong napahisalaag ninyo. Gawas pa niao tanawa sa pagbalik ni Kristo. Kung imong basahon ang Mateo 24:27 nagingon, og unya magakilat ang silakan ngadto sa kasadpan ingon man usab unya niini ang pag-abot sa nagstao. Pagbalik ni Kristo, mukilat ang sidlakan hangtod ngadto sa kasadpan. Nahitabo na ang pagkilat gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Kay mausa na sa mga ilhanan sa tinuod nga pagbalik ni Kristo. Nganong naghatag man og mga kamatuoran o ilhanan sa pagbalik ni Kristo, kay si Kristo sa dili pa mobalik dunay maguna, magangkon, magpatuo nga siya mao si Kristo. Magpatuo nga siya maus Kristo muna nga gisulti gyud ang mga kamatuoran. Bantayan nato sa pagbalik ni Kristo Mateo 24:27 mukilat ang silakan ngadto sa kasadpan. Sunod sa pagbalik ni Kristo ang sa Juan 5:28-29 ang tanan nga naa sa mga lubong manggula sila. Muna ang mailhan yung pagbalik ni Kristo ug sa pagbalik ni Kristo uban ang mga manulunda sa langit ug ang mga patay mga banhaw
Ingon ni ana, unya makita sa tanang mata. Nganong gisulti gidinhi ang tinuod nga kamaturan ilhanas pagbalik ni Kristo, tungod maguna kay dunay una nga magpatuong siya maos Kristo. O kung imong basahon Mateo 24:5, ang gisultis Mateo 24:5, o kung daghan unya ang mutungha dinala nga kungalan manag-ingon ako maong Kristo ug daghan ang ilang paisalagon. Sa ato pa sa dili di ay pamubalik ang tinuod nga Kristo, dunay mag-angkon, dunay magpatuo nga siya maos Kristo. Hinungdan aron di kalimbungan ang tao, makasiguro ang tao, gisulti ang tinuod nga kamaturan sa pagbalik ni Kristo aron mahibaluan niya kung asa aning mini nga Kristo. Kung imong basahon Mateo 24 kanana ang 23 ngadtos 26, ang mga mini nga Kristo magapakitag mga katingalahan o mga kahibulungan, maghimo silag mga milagro. Amo ni ilang himon. Ang tuyo aron ang tao matintal, aron ang tao may salaag. Pero aron ang tao dili may salaag, gitagaan ta og assurance, gitagaan ta og kasiguruhan kung unsaon nato pag-ila sa tinuod nga Kristo mobalik. Sa pagbalik ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. Sa pagbalik ni Kristo ang tanan nga nangamatay manganggula di sa ilang mga lubnganan. Og unya kung atong basahon sa pagbalik ni Kristo, sumala sa Tesalonica 4:16 ug 7 ang mga matarong sa puwangon sa mga panganod sugaton si Kristo diha ibabaw sa kanginan. Unya nahitabo na ba ni? Wa pa. Pero ang tinuod pagkasulti magigsunan, daghan gid karon nga nalimbungan. Kinsay naglimbong? Ang ilang mga pangulo ra pod mo'y naglimbong nila. Amo na nga ang yawa magagamit pud og tao. Nagunahuna tang Ginoong nagamit, si Jehovah ang nagamit, pero di ay si Satanas na. Kung atong tan-awon pagyud sa pagbalik ni Kristo, tan-awan ninyo sa pagbalik ni Kristo, kung imong tan-awon sa mga taong dili andam kay gisulti man Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Tanawa mangandam. Pero nganong nahibaluan ni himbalik na unya sa hilom nga walang mamatigdi nga moabot man si Kristo sa takna nga wala nato dahuma. Unya mangandam. Karon ang mga taong dili andam sa pagbalik unya ni Kristo unsay mahitabo? Kung imong basahon ang Lucas 23:30 og mahitabo nga sila managan ngadto sa mga bukid, ngadto sa mga bungtod, maghangyo sila nga magpatabon. O rock down full on us, cover on us. Karon ang pangutana, nahitabo na ba di ani? Nga dunay mga taong nagpakiluoy, nagluhod-luhod, nagampo nga magpatabon sila sa mga bukid, sa mga bungtod, kay dili sila takos, dili sila andam sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Mga kaigsunan, hinumdumi nga ang kamaturan, nanuktok diha sa imong kasing-kasing, sa imong ganghaan, sa imong mga dalunggan, dawata ang kamaturan. Usa pa sa pagbalik ni Kristo. Kung imong tan-awon, pagbalik ni Kristo, ang tanan nga mga matarong malahi na ang lawas. O kung imong basahon Mateo nahunang Korinto 15:50 ngadto sa 53 nagingon niya karon isulti ko kaniyong usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Dili tanan patay sa pagbalik ni Kristo, pero ang tanan mausab. Nagingon sa kalit sa usa ka pagpamilok, tan-awan ninyo sa sa English translation gingon the twinkling of an eye. Kamo pamilok ra gud mo din haron samtang naminaw mo tong programa. Ingon niya na ang sitwasyon sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trompeta, kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Kadtong nangamatay banhaon to nga may lawas na nga dili na madunot og dili na kana mamatay. Unya kinsa man roy kuan ron kay anhira mapuna sila sa yuta. Di man na maantog langit. Ang pangutana, kinsa Manila ron nakabaton sa lawas nga di na madunot o di na mamatay. Kay giingon sa 53, kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili na madunot, o kining lawas nga mamatay ra, pagailisan unyag dili na mamatay. Karon kinsa madiha sa tanang mga miyembro sa Jehovah's Witness, kinsa may nakapanag-iyag lawas nga di na madunot o di na mamatay, kay si Kristo kaha nimbalik naman sa hilom nga wa lang mamatikdi. Kay mao man ni mitabo niya sa pagbalik ni Kristo, pagabanhaon ang mga patay. Unya, gipangbanhaw na ni Kristong nangamatay, wala pa. Pagkadako nga bakak, pagkadako gyud nga pagpahisalaag niini mga butanga. Busa, ayaw mo pag-usik og panahon, hangpa ninyo ang kamaturan, hangpa ninyo ang pulong sa Dios,
ug dili musugot ang Dios nga moabot na lang siya nga magpabilin mo ni anang mga bakak nga mga pagtulunan busa may panahon ra gyud nga ukayon kanang inyong mga dalunggan sa mga pulong sa kamaturan. Sama karong buntaga kinsa may nagunahon na og namalandong nga niabot sa inyong dalunggan kining mga butanga nga nagtug-an og nagpahibalo sa inyong dako nga kaugalingong pagkasayop. Well, mga higala, salamat kay brother Banika o sister ni Ali sa imuhang gipadala dire. Si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpasabot, dugang pa nga pagpatinaw niining mga bahina. So, Brother Isaw, murag idoktrinal na lang siguro na kay may tungod man is pagbalik ni Kristo, matod pa din nining Ali, nga sa basahon ko no, matod pa niya murag karaan ang basahon, dugay naman god, nga nagsulti nga ang basahon sa Jehovah's Witnesses nga nibalik si Kristo pero sa hilom nga wa lang mamatikde. Unsay imong ikadugang pagpasabot ni ining mga bahina? Okay, salamat Brother John og salamat sa atong higala nga si Ali nga nagpadangat sa maong pangutana. Kabahin ni ini nga mga butanga, di sagid paingon nga makamahay kun dunay mga tawo nga enta magtudlo og magsulti sa toa or mabasahan nato ang mga gipanghatag nga basahon sa toa kay maorasab na ang ilang nahibaw-an. Pero sa laktod nga pagkasulti mga kaigsunan og mga kaiglan, ang pangutana dinhi tinuod ba ni duna ba ni kamatuoran nga si Kristo may balik na nining kalibutana sa hilom lang? Mao ni karon ang ato nga mga butang nga kinahanglan o kayon. Kung ato nga tan-awon mga kaigsunan og mga kaiglan, Juan kapitulo 14 bersikulo 1, 2 ug 3 nagingon, kinahanglan dili magkagol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan nanay daghang puloy-anan, kun dili ba moingon unta ako kaninyo nga moadto ako alang sa pag-andam og luna alang kaninyo, kahit kung sa makayaadto nako og makaandam og luna alang kaninyo, moanhi ako pag-usab aron hain gay ako ato usab kamo. So kung imong lantawon og susiyon, si Kristo mismo siyang kaugalingon nagpamatuod nga siya mobalik nining kalibutan. Kung ato pa nga padayonon mga kaigsunan og mga kaiglan, taliwala nga si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga tapos siya makaandam og puloy-anan alang sa matag usa kanato ngadto sa gingharian sa langit siya mobalik. Duna sa mga tao, aduna sab lain nga nagpamatuod nga si Kristo mobalik niining kalibutan. Kung atong tanawon ang Buhat kapitulo 11, kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11 mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang ato nga mabasa dinhiya. Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11. Kung ato nga tanawon nag-ingon, og samtang nga nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas, kalom ato sa tanawon kaigsunan, kining pulong nga og samtang nga nagtutok pa sila sa langit, referado ni ngadtos mga tao nga nakasaksi sa pagkayab ni Kristo paingon sa langit, sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit. Kung atong padayonon, tan-awan nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Kanang pulong duha ka tawo nga nagbistig maputi, referado na ngadto or nagpasabot nagmanulunda mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa lain nga translation, giisgutan anghel or manulunda. Kung atong padayon nagingon, og mingon kanila mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit, kining maong Hesus nga nagikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raw niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. So kung atong lantawon og susiyon, taliwala nga si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya mobalik niining kalibutan, ang mga manulunda usab nagpamatuod nga si Kristo mobalik nining kalibutan. O sa ilang pagpamatuod, ang pagbalik ni Kristo sama sa nakita sa mga nakasaksi kaniya nga nagsaka paingon sa langit si Kristo, sama sa ilang nakita ang pagbalik ni Kristo. Subot pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan nga sa pagbalik ni Kristo dili sekreto. Makita siya nga sa aming nakita man siya sa mga saksi nga misaka siya sa paingon sa langit. Sa iya sang pagbalik, makita siya nga siya munaog gikan sa langit. Karon ang pangutana, selected lang ba ang makakita? Pipila lang ba ang makakita? Mga kaigsunan og mga kaiglaan? Kung atong panawon ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3,
panahon sa pagbalik ni Kristo nag-ingon, tanawa siya umalabot uban sa mga panganod. Karang pulong tanawa siya umalabot uban sa mga panganod. Uban sa mga panganod, referado na ngadto kang Kristo nan kung atong padayonon og makita siya sa tanang mga mata. So panahon des pagbalik ni Kristo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, siya muna umubalik sama siyang pagsaka sa langit, makita sa tanang mga mata, muna og siya gikas gingharian sa langit mga kaigsunan ug mga kaigalaan. So ang doktrina og pagtulon-an mga dahon-dahon o paguna-una nga si Kristo may balik na nining kalibutan na sa hilom lang, dili siya suportado, dili lig-on og konkreto ang iyang ebidensya nga si Kristo may balik na. Kaya man, ang lig-on og konkreto nga ebidensya mao ang gipamatud-an sa balaan nga kasulatan, mao ang kamatuoran. So ang lig-on og konkreto nga ebidensya nga si Kristo wala pa mubalik, gipamatud-an sa balaan nga kasulatan mga kaigalaan og mga kaigsunan. Magbuhat ganit tag istorya aron makatuuan, gikinahanglan gyud na mahigalang maison nga dunay lig-on nga konkreto nga ebidensya aron katuuhan sa mga tao. Sama niya na ron magbuhat-buhat ta og pagtulunan, paghuna-una og mga pagpangagpas nga si Kristo may balik na niyang kalibutan na sa hilom lang. Mura na noon taginoon og katawan sa mga taong suhitos Biblia niya na kanyan buhat-buhat ta ba. So kung atong panahon og susiyon ang pagtulunan og doktrina nga si Kristo may balik na nining kalibutan na, dili siya suportado sa Biblia. Nan kay dili man siya suportado sa Biblia, kining pagtulunan na milutaw nga dili pagtulunan nga iya sa Dios, kundi pagtulunan nga iya lang nga hinimo sa tao. Karon kung ato nga lantawon og susiyon diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo, kung ato ning i-adapt nga pagtulunan nga si Kristo may balik na sa hilom mga kaigsunan og mga kaiglan, dasig kay ta, die hard kay ta sa atong pagsimbag pagdaig, pero ang pagtulunan nga atong gigunitan kini sama nini nga doktrina pagtulunan nga si Kristo may balik na sa hilom. Ingon si Kristo mga galag maigsoon, Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. So kung imong lantawon og susiyon, nahimo nga kawang ang atong pagsimba, pagpangalagad sa Dios, mga kaigsunan og makiglan sa unsang rason na, tungod sa rason nga ang doktrina pagtulunan nga atong gituohan og gigunitan, ang pagtulunan og doktrina nga hinimo lamang og kalagdaan sa tao mga higala og mga kaigsunan. Nya mosugot ta, grabe nato nga sakripisyo, musmatatag sayo, mo ngadto ta sa simbahan, mo kuanta mo kining mo partisipitas mga buluhaton kay nag-alaga day tas Ginoo, nagdaig tas Ginoo, pero taliwala sa atong mga sakripisyo nahimo dayng kawang mga kaigsunan og mga kaiglan. Unsay nahimong hinungdan? Tungod lang sa hinungdan nga naghuna-una og miadapt ka sa pagtulunan nga si Kristo may balik na nining kalibutan sa hilom lang nga paagi mga galag maigsoon. So ang pagtulunan og doktrina nga si Kristo may balik na nining kalibutan na sa hilom lang, dili suportado sa Biblia. Nan ka dili man suportado sa Biblia, pasabot nga kining pagtulunan na bakak ni siya mga kaigsunan og mga kaiglan. So unsa pa nga mga ilanan taliwala nga sa pagbalik ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. Kung atong tanawon mga kaigsunan og mga kaiglan, Juan kapitulo 5, kung ato ning tanawon ingunani ang ato mabasa dinhiya nga basahon, kung ato ning nga basahon nagingon dinhiya. Juan kapitulo 5 bersikulo 28 29 nagingon, ayaw kamo kay bulong nini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga na sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, og ang mga nagbuhat og maayo managpanggula nga binanaw ngadto sa kinabuhi, og ang mga nanagbuhat og manghilad managpanggula nga binanaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo, ang tanang mga nangamatay nga nasa lubnganan managpakabati sa iyang tingog, managpanggula mga buhi pag-usab mga kaigsunan og mga kaigalan. Ang taong nagbuhat og matarong samtang buhi pa siya, nangalagad siya sa Dios, nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios, iyang gihawiran o gituohan ang doktrina nga suportado nga gitudlo sa balang kasulatan, siya mugula sa lubnganan nga dunay kinabuhi nga walay katapusan. Apan alang sa tao nga
banhawon ni Kristo nga sa samtang buhi pa siya wala mohimo pag-alagad sa Ginoo, wala mohimo og motuo sa doktrina nga gitudlo sa balang kasulatan. Unya namatay siya nya gibanhaw ni Kristo sa iyang paggula siya mugula nga pagahukman sa silot mga kaigsuonan og mga kaigalan. So ingon na ang kamatuoran nga sa panahon sa pagbalik ni Kristo makita sa tanang mga mata managpanggula mga buhi ang mga nangamatay nga naa sa lubnganan. Karon kay si Kristo mibalik na maka sa hilom. Kinsa mang pataya ang inyo nasaksihan nga nabuhi pag-utro mga kaigsuonag mga kaiglaan nga hangtod karon kung aton tanawon ang lubnganan ay labuhan kadaghan gyapon ang nag-abang sa kini ang lubnganan mga kaigsuonan ug mga kaiglaan kung atong tanawon. So kini pagtulon-an nga si Kristo mibalik na sa hilom, pagtulon-an ni siya nga dili suportado sa Biblia. Nan kay dili suportado sa Biblia, nagpasabot nga kining pagtulon-an bakak og walay kamatuoran mga kaigsuonan og mga kiglan. Nan kung ato nga tan-awon mga higala og mga igsoon, mao ning mga butanga. Dili kung do na po mongon, ako mao si Kristo, magpaila nga siya ang Kristo, siya ang appointed son, siya ang gi-reincarnate nga anak, bugtong anak sa Dios, mga kaigsuonan og mga kiglan. Pero wala siya makita sa tanang mga mata nga minaog gikan sa langit. Wala mga buhi ang mga matay nga nasa lubnganan, pasabot niya na mga kaigsuonan og mga kiglan. Mini kana nga Kristo. Nan kung ato nga tan-awon mga higala ug mga kaigsuonan, taliwala nining mga butanga do na pay mga ilhanan pagyud nga ato nga may baluan o kinahanglan nga ato ning hatagad pagtagad. Panahon sa pagbalik ni Kristo, ang tanang mga tao pagatapukon sa iyang atubangan mga kaigsuonan og mga kaigalan. Sumala sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31, 32 ug 33 mga kaigsuonan og mga kaigalan. Ang mga matarong sa iyang tuo og ang mga dautan sa iyang wala og panahon unya mga kaigsuonan og mga kaigalan nga matapok na ni Kristo ang tanang tao sa iyang atubangan, ang mga taong matarong nga na siyang tuo iyang pagadanihon, pagaagdahon nga mosulod sa gingharian sa langit mga kaigsuonan og mga kaigalan. Apan ang mga tao nga nasiyang wala, mga tao nga wala mosunod og motuman sa doktrina nga gitudlo sa balang kasulatan kay ang bakak nga pagtulon-an ang gihawiran pagahinginlan ni Kristo ngadto sa linaw nga kalayo nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Kung imong tan-aw niini nga senaryo, ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 og ang Mateo 25 bersikulo 41 mga kaigsuonan og mga kaiglan, atong makita nga ang giandam sa Ginoo sa tuwa gingharian sa langit. Pero ngano man nga do na may mga tao nga maimpierno nga langit may giandam sa Ginoo. Tungod sa rason mga kaigsuonan ug mga kaiglan nga ang tao wala mohimo sa pagsunod og pagtuman sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Although tanan nga mga reliyon karon ang gibasihan balaan nga kasulatan, pero naibalo ba mo mga kaigsuonan ug mga kaiglan? Dili ang estandarte sa balaan nga kasulatan ang gisunod. Kundi ang estandarte sa tao, ang standard sa tao mga kaigsuonan ug mga kaiglan, ang balaan nga kasulatan may gipahaom. Dili inoon nga ano himua nga ang standard sa balaan nga kasulatan mao gisunod sa tao. Muna nga imong makita kung dunay taong nangalagad sa Ginoo pero ang balaan nga kasulatan mao gipahaom sa standard sa tao, muna makita nimo way kausabag kabag-uhan ang iyang kinabuhi. Bisag unsa pa siya kadayhan sa pagpangalagad. Pero kung doon na may reliyon o doon na may tao mga kaigsuonan og mga kaiglan nga ang iyang sundon ang standarte sa balaan nga kasulatan sa iyang kinabuhi, natural siya mausab og mabag-o gyud mga kaigsuonan og mga kaiglaan. So kung imong lang tawon og susiyon, tanan nga reliyon karon nagbase og Biblia, naggamit pud og Biblia, pero taliwala silang paggamit og Biblia, wala sunda og gitudlo kung unsay gitudlo sa Biblia. Mikutlo lang sila mga pagtulon-an sa Biblia aron mapahaom sa ilang nga kinabuhi, mapahaom sa ilang kaugalingong doktrina og dili doktrina sa Dios mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Kung imong lang tawon og susiyon, ang giandam o gitagana sa Dios alang sa tanang mga katawhan, mga kaigsuonan og mga kaiglaan, gingharian sa langit. Kung imong basahon ang kini ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 nagingon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, o mari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunlan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. So imong tan-awon mga kaigsuonan ug makiglaan
gitagana gid sa Dios alang sa mga tao, alang natong tanan gingharian sa langit. Pero kung imong tanawon og susiyon, ang 41 nagingon, unya ang ngari magayon kanila diya sa yang wala, ngadto sa mga dautan, sa mga tao nga wala mosunod kung unsa gitudlo sa balang kasulatan. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, ang kalayo or ang inferno gitagana sa Dios alang sa yawa o sa iyang manulunda. Ngano nga ang tao maapil ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos? Ngano nga ang tao maimperno nga unta alang rames yawa o sa iyang mga manulunda? Tungod sa rason kay ang tao masinupakon og dili mosunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan, masinupakon og dili mosunod kung unsay doktrina nga iya sa Dios. Mo na hinungdan nga mga laglag unya okay ra ka mo mga kaigsunan og makiglaan nga malaglag mo tungod lang sa doktrina nga inyong gituuhan o gigunitan nga si Kristo mibalik na sa hilom. Maura may diferensya. Unya ang inyong kauban nga ubang mga laglag dito nagmanilapason sa tanan nga balaod sa Dios, wala mga lagad sa Dios. Okay ra ka sa inyo? Muna ka kung imong tanawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, dool na lang kayo mo. Dool na lang kayo ta. Kaya naman nangalagad na ta sa Dios. Ang kuwang na lang ato nga tuliron ang sayop nga pagtulunan, ato nga himuon nga ang subayon og tumanon nato kadtong doktrina sa Dios. Usa na lang kalakang ang kuwang, busa ayaw pa buta, ayaw pa dugay-dugaya mga kaigsunan og makaigalaan kini nga laka nga kundi buhata na karon mintras may panahon pas pagluwas sa atong kaugalingon. Kung atong tanawon ng Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nagingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway nga nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sa nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Karon kanus aman nahitabo nga si Kristo mibalik na mangka sa hilom, kanus aman nahitabo nga giawhag ni Kristo ang tanang tao nga mosakas gingharian sa langit be kung si Kristo mibalik na sa hilom. So kung imong lantawon og susiyon, daghan kang lapses nga imong makita nining pagtulunan og doktrina nga nagtudlo nga si Kristo mibalik na sa hilom, si Kristo mibalik na mga kaigsunan og makaigaan. Kaya naman daghang mga butang nga gitudlo sa balang kasulatan ng mga proseso, mga panghitabo sa pagbalik ni Kristo nga wala manghitabo kung tinuod man nga si Kristo mibalik na. So kung ato nga tanawon mga kaigsunan og makiglan, dili gyud mohaom sa balaan nga kasulatan ang pagtulun-an nga si Kristo mibalik na sa hilom mga kaigsunan og makiglaan. So kung atong lantawon og susiyon, nilutaw nga kining pagtulun-an nga si Kristo mibalik na sa kalibutan sa hilom lang, pagtulun-an nga wala masuportari sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og makaigalan. Karon mga igala og maigsoon, kaato mga saksiyan atong nadunggan nga si Kristo mobalik niini nga kalibutan. Unsa may angayan nato nga buhaton nga si Kristo naghatag man og mga ilhanan sa nagkaduol niya nga pagbalik og ang mga ilhanan nagpanghitabo naman. So nagpasabot nga ang pagbalik ni Kristo nagkaduol na. Unya unsa may atong buhaton karon kitang mga katawhan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong tanawon ang basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 42 o 44 nagingon, busa pagtukaw kamo. Kanang pagtukaw mga kaigsunan og makiglan, alerto ta ba? Magmabinantayon ta ba? Unsa may atong alertuhan? Unsa may atong atong bantayan? Ang atong alertuhan og atong bantayan nga sa atong pagkinabuhi karon gikinahanglan nga ato yung subayon og tumanon ang doktrina og pagtulunan nga gitudlo sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Kay panahon sa pagbalik ni Kristo, kung wala ni nato himoa or panahon nga mobalik si Kristo, unya wala nato himoa ang pagsunod og pagtuman sa kalagdaan or doktrina nga gitudlo sa Dios, mga gitudlo sa balang kasulatan, ayaw gyud damha o di ginato hunaon nga usata nga makauban sa gingharian sa langit kang Kristo mga kaigsunan og makiglaan. So kung atong balikan, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. So unsay gihatag nga instructions balang kasulatan, mao ang paghimo nga mahimo tang alerto
epekto sa ato nga pagkinabuhi nining panahon na karon, nga unta magkinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ang 44 nagingon, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. So kung imong lantawon og susiyon, daghan di ay nga surprises gid kay daghang masurprise nining panahon sa pagbalik sa Ginoo. Kay naman wa may bisan usa nga nahibaw. Kung atong tanaw nagingon, busa kamo usab kinahanglan mangandam. So unsa man ning pagpangandam nga gisgutas balaan nga kasulatan? Pagpangandam ni mga kaigsunan ug mga kaigalaan sa imong kaugalingon, sa akong kaugalingon, sa atong kinabuhi nga magkinabuhi tang uyon og matinumanon sa kabubuton sa Dios, mga higala ug mga igsoon. So kung atong panawon unsa maning mga butanga ang pagpangandam, so kung atong alantawon og susiyon ang lakang or kining buhat nga pagpangandam, mga kaigsunan ug mga kaigalaan, alang sa pagbalik sa Dios, mao ang pagduol o pagbalik destilan sa Dios, pagpangalagad sa Dios nga matinumanon og masinulondon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og mga kaigalaan. So unsa man mga butanga? Kung atong tanawon ang Isayas, mga kaigsunan og mga kaigalaan, kapitulo 55 bersikulo 7, mao ni nga himuon nato karon. Nagingon, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga huna-huna, og pabalika siya kang liyuba, og siya maluoy kaniya, og sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayud. Nining panahona minta si Kristo wala pa mobalik, mga kaigsunan og mga kaigalaan, gikinahanglan nga mangandam na ta. Unsang pagiya sa pagpangandam? Mao pagtalikod, pagbiya sa paghimo og pagpakasala og magkinabuhitang matinumanon og masinulondon sa kabubuton sa Dios. Kung inyong makita ang bersikulo 7, dunay pulong og siya og pabalikas siya kang hiyuba. Nganong dunay pulong og pabalikas siya kang hiyuba? Tungod sa rason diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala og nagpadayon sa pagbuhat og pagpakasala, ang tao nahimulag sa Dios, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Nan kay ang nahimong hinungdan ngano ang tao nahimulag sa sala, nahimulag sa Dios tungod man sa sala, gikinahanglan nga ang tao mulikay sa paghimo og pagpakasala aron siya mahabalik sa tiilan sa Dios, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung atong tanawon og susiyon niining panahon na mintra si Kristo wala pa mobalik nining kalibutan, siya nanawagan kanatong tanan. Kung atong tanawon ang Isayas kapitulo 1 bersikulo 18, nagingon, umari ka mo karon. Kanang pulong umari ka mo karon, dili na referado alang lang sa usa ka tawo, kundi referado na sa daghang mga tawo, kay kanang pulong kamo. No, kung atong panahon nagingon og usahan ta paghusay, pasabot gani nga nagpulong og usahan ta paghusay, but pasabot nga doon nagyoy sala, doon ay problema, mga kaigsunan og mga kaigalaan. No, kung atong padayonon, nag-ingon si Yuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa niebe, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa mga puting balhibo sa karnero. Nining bersikulo, mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang Dios naghatag og kasiguruhan nga kun ang tao moduol lang sa Dios, moalagad sa Dios, bisan unsa kadako, bisan unsa kabugat sa sala nga iyang nahimo, ang Dios andam gyapon nga mopasaylo sa atong mga sala. Sama ba, mga kaigsunan og mga kaigalaan, nga kung atong makita nga mura ba og nay nagsigig kampay sa atoa, ingon ana sab ang illustration nga gihatag dinhi sa balaan nga kasulatan, nga ang Dios nagsigig awhag sa atoa nga moduol lang gid paadto sa iya, kay siya andam mo pasaylo sa atong mga kasalanan, mga kaigsunan og mga kaigalaan. Unsa may nahimong rason nga nga ikaw ug ako hangtod karon wala man mangyapon mohimo sa pagduol sa ilan sa Ginoo, kung ang kasalanan ang nahimong rason, mga kaigsunan og mga kaigalaan, ayaw na pa ng pagalinga. Kaya naman ang Dios wala mahatag og kining warning nga dili na pwede ang tao moduol sa kung ang tao makasala na. Atong hinumduman nga ang anak sa Dios miani sa kalibutan alang sa mga makasasala og dili alang sa mga matarong. So kung atong lang tawon og susiyon, ang Dios naghatag og assurance nga sa diin kung ikaw og ako moduol lang ngadto siya, andam siya nga modawat sa atoa.
Karon taliwala nining butanga mga kaigsunan ug mga kaigalan nga ang Dios nag-awhag sa ato nga moduol tangadto kaniya, naghatag og assurance nga kung moduol ta siya kasiguruan nga pasayloon ta siyang sala kung kita magdumili unsa may mahitabo sa to, kung kita magmagahi sa atong kasing-kasing unsa may mahitabo sa to. Kung nining panahon na wala pa mo balik si Kristo, nagmagahi ta sa atong kasing-kasing, wala ta mo alagad o moduol sa Dios hangtod sa pagbalik ni Kristo mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang mahitabo unya mao ang resulta mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang consequences sa pagpili nato nga dili ta moduol mo alagad sa Ginoo, ang resulta nini ngadto ta sa inferno. Kung atong tanawon ang bersikulo 19 nagingon, kung kamo magmasinugtanon pagapanalanginan ko gayud kamo, apan kung kamo managdumili og musukol, sigurado gayud nga mga matay kamo, si Jehova ang nagapamulong niini. So kung atong lantawon og susiyon, kung kita managdumili diay sa pagduol pag-alagad sa Ginoo, pagsubay sa kamatuoran, ang resulta og ang consequences mga bunga sa atong pagpili mao mga kaigsunan og mga kaiglan, ang kamatayon nga mao ang linaw nga kalayo mga kaigsunan og mga kaiglan. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot nga ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato niining sayos kabuntagon sa adlaw nga Domingo. So dili pa hingpit tapuson ang atong programa niya ang atong closing song mga kaigsunan og mga kahigalaan. Mga higala, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Manamilit na kami sa kanginan, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios na agastrono sa isan sa mga langit. Bendisyon ni ug panalangin ni ang mga pulong nimo nga ipaminaw karon. Itugot mo ta kadiya sila mahuna-huna ug kasing-kasing makaplagan nila Ginoo ang insakto nga pagsabot sa kamatuoran ug maandam sila sa adlaw sa imong pagbalik. Igalipay na mo pasalamatan ang imong paghatag, pagtubag sa among pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa ngalan nini nga programa kini ang Mayong Balita og sa ngalan sa itong mga kaubanan, Brother Libby Clavis, kini na lamang inyong higalas kanginan, Brother Isaw dito, Brother John dito, magaingon kaniyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og mayong buntag kanatong tanan. Sa